Good morning sa tanan. So for today's video, manglaag mino. So today is June 24, 2024. So nagtanaw mo sa akong vlog. Ayaw kalimot og like, subscribe, and click notification bell para updated mo sa ako ang tanan nga videos. Today is another day na sad nga malaag mi sa ako ang bana kauban akong anak no. So since nakauli man siya, take opportunity na mo nga manglaag jud mi no. So bahalag uwan jud kung tanaw na to sa palibot gagit-ngit jud siya no. Pero ang kangit-ngit ani is naa siya samag nga gamay lang pod. So nahinay na mi biyahe ani kay basin og maabtan mi og uwan. So kani siya nga laag is wala jud ni namo siya na plano kay kalit-kalit yun no. So masindot jud nga dili nimo planohon kay madayon pa kay sa giplano nimo is dili gud siya madalong. So mo na siya nga team drawing jud na og dili jud madayon. So nanami diri sa Lubok at bitaw. Nanami diri sa Kansagang no. So naginahinay jud mig biyahe ana. After that, after 1 hour nanami sa Bilar. So nanglaag mi diri sa Ship House. So first time hinamo nga nilaag diri dapita tungod kay for 29 years wala pa jud ko kalaag sukat-sukat no. So wala ko kadahom ngayon ani jud kanindot ang Bilar nga Ship House no. Ship House. So mo siya naglibog ko kay more siya hotel nga murag balay. So una na akong gibuhat is gi-videohan ako ang bata kay first po niya nga makaari jud pod no. Abi pod nako og gamay ra kayog tawo. So gikan pa lang sa entrance no. Nakita niyo sa video nga daghan na jud kaadyo og mga tawo nga nagpicture. So wala ko gato ngayon ani jud kanindot ang sa sulod no. So mao na kung mo anhi mo diri sa Ship House diri dapit sa Bilar Bohol na siya entrance nga 50 pesos nya pwede na mo makasuot ana og sa gusto ninyo nga uniform no para sa mga seaman nga nasa barko char. Mura bitaw og najud no sa barko nga tinud-anay kay naa siya mga daghan nga mga kanang makita ninyo kung saan nasa sulod sa barko. So mo nila mga souvenirs diri nga kung gikan mo diri ni laag gikan mo diri ni Soroy so pwede ra mo makapalit og souvenirs. So depende na sa ilahang kanindot sa souvenirs no. So diri ko na attract og maayo kay naay nindot kaayo nga aquarium. So very nindot jud siya. So napo siya mga souvenirs diri dapita. So daghan kay silang souvenirs no every angle jud sa mong atuan. So mo ni siya na ilang mga souvenirs na treasures. So bali mga third floor ni siya kutob ang ilahang kuan sa Ship House sulod no. So nisaka nami diri sa second floor. So nindot kaya kang ilahang mga staff kay very accommodating kayo no, very approachable pud siya kung imong istoryahon. So diri first time jud nako nga nakita ilang mga kwarto nga grabe kaayo kahapning nga grabe kayo kanindot. So ma-feel jud nimo nga naa jud ka sa sulod sa barko. So mo nila mga kwarto diri so ingon ani jud po siguro no ang sulod sa kanang barko kung naa ka dito no trabaho no. So very nindot jud kayo siya. So gi-apply jud po kayo sa matagiya dani nga naghimo dani nga ship house or nga tourist ship house no. So mo ni ang ako ang bata kay na lipay pod siya kay naay mga puzzle. So gi-take time niya nga magduwa diri kay murag na siya sa Kids Paradise. So daghan kay mga duwaan. So kani siya diri nga mi stuffed toys baligya ni siya. Depende pod guro ni siya sa kadak-on no. Depende pod ang presyo magdepende pod sa kadak-on sa stuffed toys. So another na sad nga mga souvenirs nga mo nakita sa lamisa. So nisaka na sad mi balik no. So grabe jud ni siya kataas. So ingani ang forma na siya sa ibabaw. So wala na mi nakapicture na dapita kay maulagi gawan-uwan nya nila agakit-kiat lag maayo. So bahala na maglaag mi nga kataligsik basta makalaag mi bitaw. Naman jud mi helmet. So then hinapod nang mili na pod hang bata diri kakita siya og duwaan. So mana ang iyang gipangpili no. So gapili siya og airplane niya ang pait lang kay color pink mapud ang pilaing color. So inaabot mo diri sa ibabaw ang katimong 50 pesos na nato siya free nga juice or free nga coffee. So mo pili ra ka sa duha kung unsay gusto nimong inumo no. Basta aya lang pud natanan ninyo. So depende ra pud na sa imuha kung unsa jud mo pilion. So mo ni siyang gipili ang juice niya sa ako ang husband is katong coffee. So na sila mga chicharon diri napay mga makaon nga baligya no.
So arang lingawa jud no ani nagmamadrone pa jud ko ani na drone kay para jud ma pa jud na mo ang memories na mga nalaag dito sa ship house. Donut. Unya wala pod mi nagdugay og laag dito sa ship house no kay napod mi tuyo sa Carmen. So imbis mong unahon is Carmen dapos mi og Pilar kay kani laging laagan. So mo na pag so wa pod mi nagdugay dito, sinapit mi sa Carmen kay nagtan-aw mi og naabay mga nindot nga short diri. So gitan-aw na mo mga puros man mga pambayi. So wa pod mi nagdugay, nilakaw pod mi kay maniudto na pod mi no nya bawal pod diri sa bata kay baw kas mga ukay-ukay nga bisan asar gipangdasok. So thank you for watching guys.